Kabahin sa mga call o release nga bag-o lang gipahibalo sa unang kapanguluhan, buot ko mo pahayag nga kami mo hinumdum og mohigigma ni atong matinuorong nagserbisyo kuban kanato. Sama sa among paghigugma og pag-welcome sa bagong gitawag sa katungdanan, among kinasing-kasing nga pasalamat kaninyo. Gusto kong mamulong karon kabahin sa sambingay sa manuluwas diin ang tag-iya sa yuta, sayo sa buntag nangita og mga mamumuo. Mga alasay sa buntag, nakakita na siya og unang grupo nga mo trabaho, siya bibalik pagka alas 9, alas 12 ug alas 3 sa hapon aron mangita og dugang mamumuo sumala sa panginahanglan sa ani. Mabasa sa kasulatan nga siya mibalik mga hapon-hapon na, mga alas 5 sa hapon og mipatrabaho sa katapusang grupo. Human sa usa ka oras, ang tanang mamumuo nagpundok aron kobrahon ilang sweldo. Ikatinghala, ang tanan midawat og samang sweldo, bisan nagsugod sila og lain-laing oras. Diha-diha, nasuko ang unang grupo, miingon, kining mga naulahi, nakabuhat sunod lamang sa usa ka takna ug sila imong gipakig-angay kanamo nga maoy miabaga sa kinabug-atan sa buhat sa tibuok adlaw ug sa nagaligiting kainit. Kung basahon kining sambingay siguro kamo sama nining mga mamumuo mibati nga dili patas. Hisgutan ko kanang butanga. Una sa tanan, importante nga hinumduman nga walay usa ang naalkansi dinhi. Ang unang grupo miuyon sa saktong bayad ni anang adlaw og midawat ini. Dugang pa, sila, akong mahuna-huna, mapasalamaton kaayo nga adunay trabaho. Sa panahon sa manluluwas, ang kasagarang mga tao gyang pamilya magpakabuhi lang, sumala sa kinitaan ni anang adlaw. Kung dili ka mo magtrabaho o manguma o mangisda o mamaligya, siguradong way kaunon. Tungod kay mas daghan ang mamumuo kaysa trabaho, ang unang grupo nga napilian mas swerte ni anang buntaga kaysa uban. Sa tinuod, kung kita maluoy, ato gyud unta sa mga tao nga wala mapilian, nga nanginhalan usab og pagkaon og sinina. Ingon og ang pipila kanila walay swerte. Sa matagbalik sa tag-iya sa tibok adlaw, kanunay laing tao ang mapilian. Apan sa hapit na matapos ang adlaw, ang tag-iya wala damhang mibalik sa ikalimang higayon, nga may maayo kaayong tanyag. Kining katapusan og nawad-an sa kadasig nga mga mamumuo, nakadungog lang nga tarungon sila og tratar, midawat sa trabaho bisan wala masayod sa sweldo. Nagunahuna nga bisan unsa mas maayo kaysa wala gyud. Mao lang para sa ilaha. Og sa dihang gisweldohan na sila natingala nga nakadawat og kapariha sa uban. Hilabihan tingali ang ilang katingala og kamapasalamaton. Siguradong wala pa'y nagpakita og ingon ini nga kaluoy sukad sa ilang pagpanarbaho. Base ni anang pagkasabot sa istorya nga makita ang kasuko sa unang grupo. Sama sa gingon kanila sa tag-iya sa yuta diha sa sambingay og i-paraphrase lang nako og gamay. Mga higala, wala ko kamulupigi, miuyon mo sa sweldo niya ng adlaw, maayo nga sweldo malipayon kamo nga nakatrabaho og ako malipayon sa inyong pagtrabaho. Sakto kamong gibayaran, dawata inyong sweldo og dagamtama inyong panalangin. Kabahin sa uban, bayaran nako sila sumala sa akong gusto. Dayon kining makapanahuna nga pangutana sa tanan o si bisan kinsa ang angay nga makadungog niini karon. Nganong masina kamo tungod sa akong pagkamabination? Mga kaigsuunan, adunay mga higayon sa atong kinabuhi
Di nang usa ka tawo makadawat og wala damha nga panalangin o makadawat og espesyal nga pag-ila. Muhangyo ko kaninyo, ayaw og kahiubos, og ayaw gayud og kasina. Kung maayo mga butang ang mahitabo sa uban, dili kita makuhaan kung ang uban mapanalanginan. Wala kita sa contest kung si kinsa ang pinakadato o ang pinakadaghan og talento o pinakamaanyag o gani ang pinakadaghan og panalangin. Ang contest nga naa kita mao ang contest batok sa sala. Og siguradong ang kasina usa niini. Dugang pa, ang kasina usa ka sayop nga nagpadayon. Klaro kaayo nga kita mag-antos og jutay kung kita magkalisod. Apan ang kasina mupaantos nato sa swerte nga moabot sa tanan natong mga kaila. Kini dili ikaayo kanato. Maglago tungod sa kasina kung may mga tawo nga malipay. Kini mas makapaulaw kung atong masayran nga ang Diyos makiangayon og maluluyon, naghatag sa iyang tanang katigayunan ni atong mudapig kaniya, sama sa gisulti sa kasulatan. Busa, ang unang leksyon gikan sa ubasan sa Ginoo. Ang pagkasina, pagyamid, o pagdaot sa uban, dili makapalambo kaninyo. Ni ang pagpaubos sa ubang tao, makapanindot sa inyong imahe. Busa magmabination, ug magpasalamaton nga ang Diyos mabination, kini makapalipay. Ang akong ikaduha nga punto nining sambingay mao ang makaguol nga sayop nga mahimo kung dili nila dawaton ang sweldo sa pagtapos adlaw tungod kay sila nabalaka sa gituohan nga problema niya ng sayupa sa adlaw. Dili na tumabasa dinhi nga may mga tao milabay siyang sinsilyo sa naong sa tag-iya og milakaw nga nasuko. Apan sa akong hunahuna posible kini. Akong pinilanggang mga kaigsuunan, ang nahitabo sa istorya sa alas 9 o sa udto o sa alas 3 sa hapon, dili importante ikumpara sa pagkamanggihatagon sa pagpasweldo. Ang pagpalig-on sa pagtuo mao ang pagpadayon, pagtrabaho, paglahutay, ug ang mga kabalaka tinuod o sa unahuna lang, mawala tungod sa kabundas sa katapusang ganti. Ayaw huna-hunaa ang karaang mga problema o kasakit sa inyong kaugalingon. Ni sa inyong musilingan, gani akong idugang nining tinuod og buhi nga simbahan. Ang hilabihang kanindot sa inyong kinabuhi o sa inyong silingan o sa Ebanghelyo ni Hesukristo makita sa katapusang adlaw. Bisan kining kanindot wala mailhi sa tanan sa sinugdanan. Busa, ayaw og kabalaka sa panghitabo sa alas 9 sa buntag, sa dihang ang grasya sa Diyos to nagganti kaninyo sa alas 6 sa gabi. Dili igsapayan ang kasabutan sa tibok adlaw nga pagtrabaho. Atong giusig-usikan ang atong bililhong emosyonal ug spiritual nga kusog kung magsigi og hunahuna nga naglagot sa nasayop nga nota atol sa piano recital sa bata pa. O sa gisulti o gibuhat sa kapikas mga 20 katuig na milabay nga gusto natong ipakita kaniya nga siya nasuyop sulod sa sunod 20 katuig. O sa panghitabo sa kasaysayan sa simbahan nga yanong nagpakita nga ang mga mortal kanunay manlimbasog aron mamahimo unsa ang gipaabot kanila sa Dios. Bisan kung ang usa niatong reklamo wala magikan kaninyo, kini matapos diha kaninyo. Kamu may dakong ganti, alang ni ana kung kamu makigatubang sa Ginoo
sa ubasan ug subayon ang tanan natong nahimo dinhi sa yuta. Nga modala sa atong ikatulo o katapusang punto. Kini nga sambingay, sama sa ubang mga sambingay, sa tinuray dili kabahin sa mga mamumuo sa sweldo, labaw na sa mga karnero ug kanding. Kini kabahin sa kamaayo sa Dios, iyang pagpailob ug pagpasaylo ug sa pag-ula sa Ginoong Hesukristo. Kini istorya sa pagkamanggihatagon ug kaluoy. Kini istorya sa grasya. Kini nagpakita sa idea nga akong nadungog kaniadto nga usa ka butang nga ganahan kaayo ang Dios isip usa ka Dios, mao ang kahinam sa pagkamaluluyon. Ilabi na ni atong wala magdahom niini. O ilabi na ni atong kanunay mibati nga dili angay niini. Wala ko masayod. Kung si kinsa diha kaninyo karon, ang nanginahanglan nga madungog ang mensahe sa pagpasaylo ni ining sambingay. Apan, bisan nagtuo ka nga ulahi ka na, bisan pila pa ka mga oportunidad nga wala ninyo mapahimosli, mga sayop nga inyong nahimo o mga talento nga wala ninyo, o unsa kalayo sa panimalay og pamilya og sa Dios, mupamatuod ko nga wala pa kamo malayo sa balaanong gugma. Imposible nga ang mahangturong kahayag sa pag-ula ni Kristo dili mo abot kaninyo. Bisan dili ka mo miyembro o dili aktibo sa simbahan, walay butang nga inyong nabuhat nga dili ninyo mausab. Walay problema nga dili ninyo mabuntog. Walay damgo nga inigabot sa panahon ug sa kahangturan dili matuman. Bisan kamo mibati nga kamo ang nawala og katapusang mamumuo sa hapon, ang Ginoo sa ubasan manawag kaninyo. Duol sa trono sa grasya ug simbaha ang usa nga balaan sa Israel. Duol ug makigsalo nga walay salapi ug walay bayad diha sa lamisa sa Ginoo. Muhangyo ako sa mga bana ug amahan, mga tighupot ug umaabot nga mga tighupot sa priesthood, sama sa gingon ni Lihay, pagmata ug bangon gikan sa abog ug magpakalalaki. Dili kanunay apan kasagaran ang mga lalaki ang mobalibad sa panawagan sa apil kamo. Ang mga babae ug bata ingon og mas andam. Mga kalalakinhan, panahonang mulihok. Buhata kini alang sa inyong kaayuhan. Buhata kini alang niatong nahigugma og nagampo nga kamo motubag. Buhata kini alang sa Ginoong Hesukristo. Kinsa mibayad sa dili matugyad nga bili alang sa inyong gusto nga inyong umaabot. Ako makaigsuonan. Alang kaninyo nga napanalinginan sa Ebanghelyo sulod sa mga katuigan, tungod kay sayo kini ninyong nakaplagan. Alang kaninyo nga daw naulahi sa pagdawat sa Ebanghelyo, o kaninyo membro o dili membro nga nagduha-duha sa pag-apil, kaninyong tanan, ako mo pamatuod sa makapabag-ong gahom sa gugma sa Dios o sa milagro sa iyang grasya. Siya naghuna-huna sa pagtuo nga inyong naangkon, dili ang panahon sa pag-angkon ni anang pagtuo. Busa kun kamo may pakigsaad tumana kini, kun wala pa buhata kini. Kun may pakigsaad na kamo ug dayon wala matuman, hinulsuli kini. Dili pagayod ulahi. Kutob sa ang agalon sa ubasan miingon aduna pay panahon. Palihog paminawa ang mga pagdasig sa Espiritu Santo kaninyo karon.
niining higayuna that you should accept nga kinahanglan ninyong dawaton ang gasa sa pag-ula sa Ginoong Hesukristo and enjoy the ug fellowship moapil sa iyang of buhat. labor. Don't delay. Ayaw It's paglangan. getting late. Nagkamubo na In ang the name of panahon. Jesus Christ. Sa pangalan ni Hesukristo. Amen.